lang hilin eh. Hi, madung hapon. Hapon na deron adlaw Sabado. Nalinaw na sa palibot kay sa Sir Linog Sikian ang uli. Kay gipauli masadang amahan kay may importanteng ulin dito. Ako rin nagtiwas og bantay sa pinatrabaho sa kay alas 4 naman. Tinguli naman, uli na pod. Ano nga. Ako ay nabilin na rin ng mahipos kus mga hiposan. Sa di pa kong sugod mahipos. Salamat Lord sa kasas kinabuhi nga nakaabot po tarong pizza Sabado 22 ni deron Sabado paway po ko kay ugma human og huwan sikan mas matuloy ko San Isidro kay mamadaling nga to San Isidro man Domingo kay mamaniway tao dito wa din sila sa kagong laki kay asa na sila katunong ang hinlo ko dito mag-zero cleaning na po ko dito sa di pa ko masulon salamat Ginoo dengan salamat sa kasas kinabuhi na abot pa tar lagi rong saha sa kutuloy ni mga tana bahin sa operasyon karon pa ko naramdaman nga so sa 1 year Marso o Abril Mayo Hunyo 1 year and 2 months na. Tapos naging gabi ito nasigig dagdag, nasigig pangilat, nagnget-nget. Diya, daghan nagnget-nget, kaya daghan mali ko kupira, kanihang abaga, kanihang abaga sa una, katulong naman yung upirahan. Diya, aga pong tijan, nagsabay-sabay. Nakapangadyo ko gusod para, nakapangalya ko sino, basig ko, anak ko sino itong time hagan bito kong hirin kay ningon ko nga sakit lang tidan kubaan si Jag ningon nag hay na ko pahingi kaan nga magkugikaan tungtong lain bitog ang panahon po kanang bitong nag syempre ganang mag-uwan og galit magpitik-pitik ja masang ramdaman ang kasag magpitik-pitik kaning operasang likudani kay mo man katulon na operahan yung kasag din isang abaga na napod ni napuskiya na nakulong pining tubo. Sabi nila malang tubo, di na po ko magpa-opera. Sa kanihang opera sang tidan pod, ang pakita ninyo na taas-taas man siya dari nga na nakatasag ang 1 year and 3 months na ni. Pero gabi pa ko nakakuan. Duha ka gabi nga murag na sige nget-nget pangwa ko nagbakod. Pila ka ako kabakod og sadyo mo nang kapahaway po gahapon o karon naniwan malagi ganihang keseg-keseg ning kuan pod mas mandani hagang mga opera bitaw kan manggimok-gimok na pero okay ra yang salamat di ay sa perming magsubaybay labi na ni Ma'am Yuning Ayop madung hapon ma'am diha na Jit Mendoza. Kamusta? Vilma Macabalo, o ni Edina Orada Kanyiti Saliti. Ug kuan di ay ni Luluman din muli kung sa pista July. Luluman din amping kanunay amping sa biyahe. Ja Silinyo. Adong palis tagapon ko Curtis. Kay umapuhon mo to ko sa Isidro lagi. Salamat o karon naglili labi na ni Noel Dominguez matsing from Cebu mayong hapon niya sa Cebu namin nga karon kay siya wadi ang sinulin ja mahipos dito sa mga kuan kay mawala gini isang bay nga nagpapinising na hinay sa sud pa ning pinisingan sa kwarto og sa kuan sa kawaswa pa moto ag sa mga nangutana sa hisgot sang opera bisag kanang
hamaninggi pahuway pila ra ka buwan sa pagpaopera na ha. Pamamulgi tugigan kong operahan mga pila to ka buwan. Ning liklik ko ginagmay, hindi siya mamursa. Sa karon ni 1 year ko, balik ko og kanang panglabada o kanang butang labanon mga ilang daghan. Okay lang po. Salamat nga po sa labang makagahom. Kung sa pagkaon, kamay. Usahay, kay maikag malang kita. Para nahalin. Magpa-snacks, na soft drinks. Mainom ko ginagmay. Diyan, napayasay. Labi itong mga naging adlaw, naging buwan, nga dahil pista. Di po yung mga tambok. Nangkaan gapong ko ginagmay. Pero okay ra. Kato laman das naging gabi. Nga mura ako nalain kay katong nangit-nget. Murag nagnay bira-bira. Tungan siguro po ito kaya namalagi mga kato din isod sa bayang Herlin. Diya, di man kalikadyan nga na pamirahon na pangarsahon mo siguro ito. Pero salamat. Gaya po sa ba magagaham kayo kira. Nakaya ra gaya po na. Kasi paingat ko gagkat itong tema. Ayun siguro ito ka ng mauna to. Kabinhagi na ko kaugmanap tang ko alas 2 sa ako nakatog. Pero salamat gapos lang ba makagahom kay nakaya ra. Okay, ako'y ginom nga tambal manad to. Inom na kong maligam-gam nga tubig. Hindi naman ko pwede manginom na bagansa nga tambal. Labi na ganay mga tambal nga na mga silupin. Kanay mga nga na. Di naman ko. Pero di ko taginamog ka ng pinamik. Di ko parang hiling nga taginamog. Kuan. Inom na sila nagsaridon ako di ko tig-inom. Inom ako mga gam-gam nga. Ay nitubigdan patid sa una. Sa kapakopi na. Hindi ko tig-inom mga ngana. Mag-inom ako mga inutbong, mga dahon-dahon. Sailing ko sa manginom. Manginom og pinamik, manginom og kuan. Habang ibadlang to. Hilig saridon ako di ko tig-inom saridon. Mga ngana. Mga saridon di ko tig-inom. Isang sud, silin, kanang sana, inising. Di ba ko hilig manginom-inom mga saridon, mga pinamik, dan pa sa una. Pero sila Herlin, plus Bilita, manginom na sila mingana, saridon, maglabad sa uwi, inom dito sa saridon, pa ako di ko tiginom mingana. Labi na karong gioperahan ko dili ko pwede mo inom bisan sang tambala mga tag kon sa tambal nga imnon manang saganang imnon maligam-gam nga tubig ra. Mate kasi ni durang adlaw kay kuan man di ka na ginaguan kulimlim ag panahon. Sa alis siya pa ni wa na nanam na ta ko bulangoy galing kay mate tuwa dinis ato manang nakusod ang mukmuk. Kay ako naman rin nabilin mga bata puspikas di pod mga pilog kamera ang mga puspikas di mga kasunod mga nangita ang mga puspikas di sila suri nila masidaan sa manangita sang puspikas kay di na sa prehangkiya di na sa prehangalyana nga atubang sa kamera kana sila di kaya na sila karon kay buong nagjaw-jaw ko na di sila manood bisan pag mga pagkaon ni tarat na lamisa basta pagkangaan nga nagat storya kong kamera di na sila manood. Wala naman na sila ron di para sa una mga pilma na elementary pa na sila sa una itong bago pa kong kasugod mga pil na sa sugunin mo manggiguna mga pil rosaryo sa una rosaryo mag live ko mag video ko rosaryo na silang tulo karon di na bawo say kalainan sa una og sa karon nga di naman na sila mga pil pwede naman pugsan mo lisod pod hindi pagkaanda ni manawag ko basta di lamang ko mag video manood na sila para karon guys sorry ako ga video adi na manood ganyan bito nag-abli og mangga ang tawag na snowa lisod man pero wala lagi kamerahay santa man di mo pugas. Bunahaw, dengan salamat yung tanan. Sa kaunay magsubaybay. Pasensya na mo sa video nga. Sambuhay lagi makontent pa sa dinhi kong lugar ha. Lisod. Kurot nag-content dani. Des nga adlaw na kung bakong nangka. Karon ka mo tulin ganiha kay kuan man. Sila may nagdigamo. Manangwa.
video. Mas muna dengan salamat yung tanan amping asa mulapit sa kalibutan o asa mulapit sulok sa kalibutan amping mong tanan. Salamat. God bless. Happy weekend.